Sige guys, mayong buntag sa inyong tanan dia guys. Klase na po nilang dyan ugma guys, umidudong guys. Sa Lunes. Ako na po isa ni guys, matubukid ani guys. Nandudong, iswila naman nila guys. Ako di ba sunod sa bukid guys. Ako ikon nito guys, yung mga kawayan. Yan ako yung pusunon gamay ba. Nino na po kayo ko guys, kay Coresa guys. Bukid. Paano sila guys? Third college na sila guys. Happy to sila graduate guys. Baka nga lang katuwi guys, graduate na guys. Wala kayong panahon guys. Wala kayong panahon. Eskwela na po nila ugma, Lunes, exercise. Nino na po ko sa bukid, ani ugma, ako ra isa. Dyan guys. Wala kayong panahon. Okay guys, thank you for watching guys.